sa pasalamat sa atong Diyos. Sigit sa mga pagdaing, sigit sa mga pag-awit, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Karunan at naw sa pasalamat sa kinabuhi ng kota. Di tayo ikaw mga bagay magpasalamat, ipasalamat. Sigit sa mga bagay, sigit sa mga pag-awit, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Sigit sa mga bagay, sigit sa mga pag-awit, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Simbahon ta ang hari, alagdagon ta ang hari, alangaran ta ang hari, awitan ta ang hari. Come on! Sigit sa mga pagdaing, sigit sa mga pag-awit, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Sigit sa mga pagdaing, sigit sa mga pag-awit, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Thank you, Lord. You deserve all the glory. You deserve all the honor and praises, God. Padayon ta sa pagsimba sa atong Ginoo. Kay ang atong Ginoo maoy atong lig-on nga kasaligan. Amen. Nanaylain pa Ginoo adlaw gihandom ka Uyuning dughan ko, ikaw ang akong dalampanan. Ligon nga akong kasandigan. wala na'y laing pangandoy ko, kundi ang presensya mo, Jesus. Ko Presensya mo, Jesus sa mga butang ni kalibutan. lumalabay lamang ang presensya mo, way katapusan. Ikaw ang dalampanan.
presensya mo, Jesus. Dinig ko iba'y luwang presensya mo, Jesus. Sa mga butang ni kalibutan, kay mga butang lumalabay lamang. aral ng presensya mo, huwag katapusan. Dili ko iba'y luwang presensya mo, Jesus. Nung nalibutan, kay mga butang Lumalabay lamang. Apa ng presensya mo, huwag katapusan. Ikaw ang akong dalampanan, ugligong akong kasandigan. Walay nailaing pangandoy ko, kundi ang presensya mo, Jesus. Dinig ko iba'y luwang Presensya mo, Jesus. sa mga Butang ni kalibutan, ng mga butang lumalabay lamang. aral ng presensya mo, huwag katapusan. Dili ko iba'y luwang presensya mo, Jesus. Sa mga butang ni kalibutan, ang mga butang lumalabay lamang. Aral ng presensya mo, huwag katapusan. Let's continue to be in the attitude of prayer. Just speaking thanks to the Lord. Just give glory to Him. Just give all the honor and praises sa ating mga buhay nga Diyos. Dili ko iba'y luwang presensya mo, Jesus. Ng mga butang ni kalibutan, ng mga Butang lumalabay lamang. ang presensya mo, huwag katapusan. Dili ko iba'y luwang presensya mo, Jesus. Sa mga butang ni kalibutan, ang mga butang lumalabay lamang. Aral ng presensya mo, huwag katapusan. Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka na po, imong katawhan nga niluwag. Walay rason nga dili ka na mo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka na mo halaran.
pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka namo, imong katawhan, naliluhan. Walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason nga dili ka pagabayawon, walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason nga dili ka pagabayawon, walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, ikaw ang namuna, di kalibutan sa kadagatan o kalangitan. Walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason nga dili ka pagabayawon, walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason nga dili ka pagabayawon, walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Oh, ikaw raw, O Diyos, himayaon, napapanirando, hiriran ni Diyos. Walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason nga dili ka pagabayawon, walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason nga dili ka pagabayawon, walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason nga dili ka pagabayawon, walay rason nga dili ka namo halaran.
pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Amahan, salamat sa bagong tuig. Una nga Domingo sa among panimbahon. Una nga among paghinumdum sa imong pagkalansang sa krus. Unang kahigayunan sa bagong tuig kung asa kami muhatag og pagpasidungog ug makakaplag sa grasya nga imong gihatag. Amahan namong langit nun, miduol kami karuntak na. Mihangyo nga ikaw, O Dios, ang mupataliwala sa among kinabuhi. Bisan sa among paghinumdum sa imong kamatayon ug pagkabanhaw, paghalad sa imong kinabuhi alang kanamo. Busa ang mukhaon sa pan sa Ginoo ug moinom gikan sa iyang kopa sa paagi nga dili takos nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinahanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mukaon sa pan ug moinom gikan sa kopa. Atong subayon ang tudlo sa Dios. Amahan, nagsusi ang matag usa karon kay ganahan kami nga takos nga mudawat sa gisimbolo sa lawas ni Kristo. Kung nagpasalamat kami nga anaa ka, buhi, nagmahalo nagamuma sa imong mga anak. Amahan, salamat sa lawas ni Kristo gisimbolo ani nga pan. Dili kami takos. Wala kami angay nga mudawat niini. Apan ikaw ang nipili nga amo ning pagabuhaton kay nahigugma man ka kanamo. Ug nagpasalamat kami
sa sakripisyo sa among mangluluwas nga si Jesus. Nga aron kami tanan makakaplag ug kinabuhi ug kinabuhing madagayaon. Salamat sa kaayuhan sa among mga lawas kun ay mga balatian, ikaw nagsulti nga giayo na ninimo paagi sa mga labot ni Kristo. Dawata karon Ginoo ang among mapasalamatong kasing-kasing. Salamat sa tinapay gisimbolo sa lawas sa among manluluwas atong kanon ng pan. Paghuman nga mikuha siya sa pan, nikuha na pud siya sa kopa. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug miingon, kini ang bagong kasabutan sa akong dugo. Sa matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon niining pan ug matag inom gikan niining kopa, isangyaw ninyo ang iyang kamatayon hantod sa iyang pagbalik. Nagsangyaw kami Ginoo ug naghuwat sa imong pagbalik. Kabalo kami nga dili na dugay. Salamat sa imong paghigugma. Salamat sa pagpasaylo nga kami makapasaylo kay nakadawat lamang kami sa pagpasaylo. Atong imnon ang kopa. Atong dayigo ng Diyos sa atong kaugalingong panultihon. Dagon ka o Diyos. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasilungan, pasalamatan. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidugan, pasalamatan. Walay rason nga dili ka namo sinahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan. Pasidunggan, pasalamatan. Pasidunggan, pasalamatan. Pasidunggan, pasalamatan. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Amen, amen. Atong pakpakan ang atong buhi, gamhanan o maayong nga Ginoong Diyos. Amen. Maayong buntag sa tanan. Ako kamong gihangyo nga moari ta diri sa unahan dapit. Ang anaa sa likod, palihog lang arita sa unahan dapit. Okay. Praise God. Maayo kayo ang atong Ginoong Diyos. Og ako nagpasalamat sa inyo nga bisan pa nga maulanon karon. Niyan higyapon mo og sayo. Salamat kayo sa atong. Sige, pwede na mulingkod ang tanan.
Amen. Karong buntaga, atong tan-awon sa Biblia, sugod sa Genesis. Igna mga kaigsuunan, Genesis. Okay, sa in English, Genesis. Okay, sugod sa Genesis, atong makitaan ang baruganan mahitungod sa ikanapulo. O ikanapo, kung Cebuano ka, ikanapulo. Okay? Ingon sila, nga kanakunong ikanapo o ikanapulo. Naana sa balaod. Atong tan-awon nga kini nagsugod gikan sa Genesis. Although di nato makita ang pulo nga tithe or pulo nga ikanapo diha sa Genesis, atong makitaan ang prinsipyo. Okay, everybody say prinsipyo. Ang prinsipyo mahitungod sa ikanapo sugod sa Book of Genesis. Okay, so wala nato siya makita sa dili ingon nga sa Leviticus or sa asa dito nga mga balaod gisulat sa Exodus, kundi nagsugod siya sa Genesis. I-compare nato ato kining magkitaan diha sa bunga sa prutas sa kaalam o kahibalo, fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Okay? So atong i-compare nganong makaingon man ta nga kining sugo sa Ginoo mahitungod sa bunga sa ikanapo o bunga sa kahibalo, kahoy sa kahibalo o knowledge and kahibalo o fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Okay? Kahibalo sa maayo o sa dili. Kumpara nato sa tithe, nganong makaingon man ta nga pare-pareho na sila. Okay? Atong makita. Okay, number 1, atong makitaan diha nga sa Genesis 2:15 to 17 nga si Adan ug si Eva gidid-an sila. Wala sila pakana sa bunga sa tree of the knowledge of good and evil. Okay? Ato i-compare sa tithe. Ang tithe, ang ikanapulo sa Malakay 3:10. Kini angay nga dadon dito sa balay sa templo sa Ginoo. So meaning, ang ikanapulo dili sad kanon. Dili unsa mga kaigsuonan? Okay. So ang fruit of the tree of the knowledge of good and evil, ang bunga sa tree of the knowledge of good and evil, gidid-an si Adan o si Eva nga kanon kini. Gignan sila, pwede mo mukaon sa tanan nga prutas diha sa hardin or sa tanaman sa Eden. Pero, ang bunga sa kahoy, fruit of the tree of the knowledge of good and evil, dili na ninyo pwedeng kanon. Ikaduha, ingon sa verse 16, again, the Genesis, you are free to eat, Genesis 2. Pwede mo mukaon sa tanan, pero dili ninyo pwedeng kanon ang bunga sa tree of the knowledge of good and evil. It was set apart. Everybody say set apart. Gilahi siya. Okay? Ang laing term ana, balaan. Para lang sa Ginoo. Now, sa tithes, sa Leviticus 27:30, a tithe of everything from the land, whether grain from the soil, it belongs to the Lord, it is holy. Sabi ni Sayag, holy. Balaan. So, pareho siya. Balaan, ang fruit of the tree of the knowledge of good and evil, it is set apart. Kanya, ang tithe, it is holy. What's another word of holy? Meaning, set apart, gilahi siya. Ikatulo, makita nato nga iya kani sa Ginoo. Ang bunga sa kahoy sa kahibalo, o kaalam, iya sa Ginoo, panag-iya sa Ginoo. Mao kana sa verse 16. Unya, ang tithe sa Leviticus 27:30 nagaingon, the tithe belongs to the Lord. So kinsay tag-iya sa ikanapulo? Ang Diyos gihapon. So pareho ba sila? Naa ba siya pareho?
pareho. Okay? Ikaupat, kung mukaon sila sa forbidden fruit, kung mukao ilang kanon ang bunga nga gidid-an sila nga ikanon, aduna kini mga resulta nga negatibo. Negative consequences. Okay? It will, Genesis 2:17. Ingon dito, for when you eat of it, you will die. Unya, sa Malakay 3:8-10, how do we rob you? In tithes and offerings. Verse 9, you are under a curse. Okay? Sila, ang dili magdala sa ikapulo diya sa Ginoo, naa sa ilalom sa tunglo. Kabawtan na sayod ta nga pagkahumagkaon ni Adan ug ni Eva, naunsa sila? Natunglo. Sa Genesis chapter 3, gitunglo ang halas, gitunglo si Adan, gitunglo si Eva. Ngayon ko naron grabe kung wa dayto ni kaon sa nanog Eva, ang panganak dili sakit. Mao man ay bunga sa tunglo sa mga babae nga ang pagpanganak sakit, childbearing. Okay, ingon diri. Nya si Adan, cursed is the ground. Magpaningot na gyud ka sa pagpanarbaho. Sa verse 16, Genesis 3:16, he said, I will greatly increase your pains in childbearing. Kasi nanganak na ninyo, sakit? Oh, may numdum ta ana sa Genesis. Kay mao na gisulti. So natunglo, okay? So sa Malakay chapter 3, 9-10, unsa sa resulta kung atong kanon ang ikanapulo? Ha? You nasa tunglo. You are under a curse. Ikalima, kini forbidden. Everybody say forbidden. Meaning dili angay nga hilabtan. Okay? Ang bunga sa fruit of the tree of the knowledge of good and evil, ginadili nga kanon. Unya sa Genesis 14:20, mausad ang ikanapulo. Iyaha kana sa Ginoo. So although wala nato, di nato makitaan ang word nga tithe sa Genesis, pero ang prinsipyo anaa. Okay? Nga sugod pa sa Genesis, gitudluan gyud ang tao, nga naay mga butang iya sa Ginoo. O ang iya sa Ginoo, iya hadili nato angay nga hilabdan. Kung atong hilabdan ang iya sa Ginoo, unsay tawag nato? Ha? Kawatan. Okay? Nangawata kay ngano dili man na atoa. Okay? So, ato gihaponing makitaan nga kini gibuhat sa New Testament. Okay? Sa Matthew 23:23. Gibuhat kini sa mga Pariseo. Although gibadlong sila ni Jesus tungod kay ang ilang pagbuhat ipokrito man. Okay, they're just doing it out of the law, not from the heart. Okay? Pagsunod lang sa balaod. Pero imong makitaan nga gibuhat na nila. Unya si Jesus mismo, ingon ning usa ka Pariseo sa Luke 18:12, I fast twice a week. Nagpuasa ko ikaduha sa usa ka semana and give a tenth of all I get. Unsa man na siya? Tithes. Meaning siya nag-tithes pugko. So ilan ang gi-practice sa New Testament? Ang tithing. Unya si Jesus mismo nagsulti sa Mark 12:17. Ingon si Jesus kanila, ihatag ang kan Caesar, ang ang para kang Caesar. O gihatag sa Ginoo, ang para sa Ginoo. Okay? Unsay bot pasabot ana? Naamagoy temple tax. Kanang temple coin nga para sa Ginoo lahi kaysa kanang ilang gamiton. So ingon si Jesus Christ, ihatag ang para kan Caesar, mog tax ka kan Caesar, pero ihatag ang para diha sa Ginoo. Okay. So, unsay atong baruganan ni ani? Ang ikanapulo iyaha sa Ginoo. Karon magsugod ta sa year 2021. Kung ikaw dili
dili consistent sa pag-tithes, magrepent na ta mga kaigsuunan. Amen? Magrepent ta. Wa ta nakasayod unsay mahitabo sa 21, although ang promise sa Ginoo para sa iyang mga kanakan maayo. Pero para imong imong maproteksyonan ang imong kaugalingon o ang panalangin sa Ginoo anak kanimo, atong sundon ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, adunay panalangin kung imong hatagag dungog ang Ginoo pinaagi sa ikanapulo ug aduna say mga consequences nga dili maayo sa mga dili mutuman sa sugo sa Ginoo. Meaning sa nagkaon sa ikanapulo. Sama ni Adan og ni Eva, gipalaya sila. Palaya sila sa paradise. Okay? Unta, magkinabuhing dayon ang tao, way sakit, daghan kayong mga panalangin. Pero tungod sa kalapasan, na adunay mga consequences. So, ang dili pagdala sa ikanapulo, aduna sud na mga dili maayong consequences. So, mo nagingon, mamili ka. Maayo or di maayo? Unsay gusto nimo sa tuig 2021? Maayo o di maayo? Maayo. So kung maayo ang imong gustong mabuhitabo sa year 2021, atong sundon ang pamaagi sa atong Ginoong Dios. Amen? Okay? So, asa na to makit-an ang prinsipyo sa ikanapulo? Sa dili lang sa Malakay, nagsugod asa sa Genesis. So kumingon sila balaod man na, wa pay balaod sa panahon sa Genesis. Amen? Nagsugod gyud siya sa Genesis, although di nimo makit-an ang pulong nga tithe, pero ang prinsipyo pareho siya sa tithe. So sundon nato ang pamaagi sa atong Ginoong Dios para atong madeklara ang iyang mga saad alang kanato. Amen? Ug ako sa mong gipahinumduman nga kung dugay na ka sa Praise Cathedral, aduna kitay buhaton every first Friday. Unsa man kana? Ha? First Sunday sa February. Ang first fruits. Okay? So, kabaw ka unsay imong dadon ang first fruits o ang imong ikanapulo, dadon nimo diha sa Ginoo, ikaw na'y bahala mag-ago anak kung natudluan. Pero ato ang tudluan namo kamo sa mga umalabot nga mga Domingo para makaibaw taon sa atong buhaton. Sige, magampo ta. Ginoo, salamat kaayo, Lord. Lord, tinuod ang imong pulong, Ginoo. Tinuod ang imong mga saad, O Diyos. Among pilion nga mutuman diha kanimo, Ginoo. Pilion namo ang maayo nga mga resulta. Mao nga kami mutuman. Lord, amo kang gihigugma. Nasayod kami nga wa kami amua gyud. Imo kining tanan. Among kinabuhi, among kusog, bisan pa ang among mga abilidad gikan kanimo. Ug karon gusto namo ka nga hatagan og himaya. Gidala namo ang imong ikanapulo ug among mga halad ug Lord tinuod ang imong mga saad. Dawata kini sa ngalan ni Jesus ug ang tanan mo ingon og amen.
You're God of the hills and valleys, hills and valleys. I've walked among the shadows. You wiped my tears away. And I felt the pain of heartbreak. And I've seen the brighter days. And I pray blessed heaven from my lowest place. And I have held the blessings. God, you give and take away. No matter what I have, your grace is enough. And no matter where I am, I'm standing in your love. On the mountain, I will bow my life to the one who set me there. In the valley, I will lift my eyes to the one who sees me there. When I'm standing on the mountain, I didn't get there on my own. When I'm walking through the valley, I know I am not alone. You're God of the hills and valleys, hills and valleys, God of the hills and valleys, and I am not alone. I've watched my dreams get broken. In you I hope again. No matter what, I know I'm safe inside your hand. On the mountain, I will bow my life to the one who set me there. In the valley, I will lift my eyes to the one who sees me there. When I'm standing on the mountain, I didn't get there on my own. When I'm walking through the valley, I know I am not alone. You're God of the hills and valleys, hills and valleys, God of the hills and valleys, and I am not alone. Father, you give and take away every joy and every pain. Through it all, you will remain over it all. Father, you give and take away every joy and every pain. Through it all, you will remain over it all. In the mountains, I will bow my life. Yeah. In the valley, I will lift my eyes. Yeah. On the mountain, I will bow my life to the one who set me there. In the valley, I will lift my eyes to the one who sees me there. When I'm standing on the mountain, I didn't get there on my own. When I'm walking through the valley, I know I am not alone. You're God of the hills and valleys, hills and valleys, God of the hills and valleys, and I am not alone. You're God of the hills and valleys, hills and valleys, God of the hills and valleys, and I am not alone. And I will choose to say, blessed be your name, yeah, yeah. And I am not alone. Daigon ng Ginoo. Kasapa atong pakpakan ang atong mga alagad sa Dios paagi sa pagpasundayag sa ilang mga talento. May butag sa tanan? Maayong bagong tuig, bulahang bagong tuig. Amen? Katong mga naa sa Facebook Live, nagpabilin ang among pagpahinumdum, ayaw lamang ikaw pag-inusara sa paglantaw, pagpaminaw, pagpamati, awhaga, dasiga, ang imong kuyog sa panimalay, kay mauni ang panimbahon. Kung dili manggaling sila kasimba, atong paningkamutan nga sila tanan, makakaplag sa pulong sa Ginoo o dili nila makalimtan ang importansya sa pagpangalagad. Amen? Praise God. Hatagi o pahiyom ang imong isig kilid ing nabulahang bagong tuig. Amen. Daigo ng Ginoo. Karong unang Domingo sa tuig, atong pagahisgutan bahin sa binhi. Atong
31 sa kagabion sa atong New Year's Eve service, na ay na-mention nga pulong nga ni tingog yun sa akong hunahuna o kantahan tong mahuman tong kagabion, nagsigir ako meditate. O ang pulong nga gimension sa rasyon ni Maoya nag-share ni ini, ang word nga binhi, he was sharing about the seed. But what caught my attention was the word, ang binhi maoy mumugna para sa kaugmaon. That just caught my attention and really begin to think more about it. Kung wala kay kaugmaon tungod na kay wa kay binhi, ang imong kaugmaon naa sa imong binhi. And that was the thought that really caught my attention. Ang binhi sobra ka importante nga sa pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan, gisugdan niya ang kalibutan sa pagbuhat og mga punuan nga naay binhi. Kay kung wala niya butangi og binhi ang matag punuan, dili na kini musanay, dili na kini mudaghan, dili na kini magmalambuon, dili ni siya magpadayon og kasalang sa kinabuhi sa usa ka punuan nga mabuhi unya mamatay. Pero gigam-an sa paagi sa Ginoo nga ang punuan dili magpabiling kasalang nga mabuhi, apan magpabilin ang pagdaghan aning binhi. Sa atong paglantaw sa Biblia, magisgod galing kita gitawag nga binhi, naghatag kini og mga lain-lain nga buot ipasabot. Susama sa kaalam nga o kamatuoran bahin sa ugma nga angay natong sabton. Ang pulong sa Dios nagklaro nga ang binhi usa sa pinakaimportanteng sabtunonon sa iyang mga anak nga nagtuo sa ugma nga ilang gustong makaplagan. Ang atong teksto atong basahon sa Galacia 6:7. Ang tanang butang samtang nangablita Galacia 6:7 nagsugod sa binhi. Karon wa pa kay ugma, karon wala pa kay alamag, pero moabot ang panahon tungod sa binhi nga imong gibutang, sa binhi nga imong gipaningkamutan, sa binhi nga imong gipangusgan, sa binhi nga imong gihatagan og gigayon, maghatag kini ug mubugna kini og bag-ong kaugmaon. Galacia 6:7, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipugas sa tao, mauusab ang iyang anihon. Ang ipugas sa tao, maupoy iyang unsa kuno? Kung naa kay gipugas, makahuna-huna gyud ka nga naay posibleng ani. Pero kung wa kay gipugas, gitarong sa Dios paghanay, wala kay anihon ug ayaw limbungi. Dili lang ang imong kaugalingong nga nagunahuna nga okay ra ka mo dawat og limpyo. Why hago, diretso kaon, and then human uli tuog buhi na po the next day. Ingon ng Dios, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios, kay ang kamatuoran nagsulti ang imong ipugas maoy imong anihon. Kung wala ka namugas o nagpugas, wa kay anihon. Kung wala kay gipugas, wala kay apay. Salamat daino sa atong new sets of worship. Nag-rearrange mig jutay. Si Chanel by end of March ipadala nato sa Manila for training. So karon iya na pong gitrain ang iyang mabilin para sa iyang pagkawalag mga unom ka bulan magpabilin ang mga matawag natong mga ligdong, mga hamtong, nga mga mag-aawit o magdadayig sa Ginoo. Amen? So, dili na namo sila gialaw o kanang gitawag nga emotionate. Kay grabe ra ba ning mga artistahon, mga gitawag natong musikero o mga awit. Grabe kapag bati. Bati-bation, sobra ka bati-bation. So niabot na sila kay bagong tuig naman, among giingnan, okay, ang pagbati ipailalom sa pulong sa Ginoo.
Amen. Daigo ng Diyos. And we are thankful to the Lord. Nakadayig ta ganina nga way kuyaw-kuyaw, mayabuba, maunsa ba. But we are thankful that we can worship God, whoever God puts here on stage. So balik na. Atong tanawon no sa unsa bagyod ning binhi or punla. Unsa bagyod ning matawag nato nga importante nga angay natong sabton pag-ayo. Sa akong paglantaw, hunahuna, basa, tuon, dinhi lamang nako nasabtan ang gidakon sa kaugmaon nga way pagbabag kung masabtan lamang nato ang importansya sa bini. For example, no, ilang gisulti ang usa ka CEO o kanang gitawag nga tagapangu sa mga dagkong korporasyon, dili mahuman ang usa ka tuig nga di nila mabasa ang 21 ka libro. Mao na ilang nakita sa ilang pag-research. 21 books are minimum number of books read by a CEO. Aron sila magapabilin nga magduma sa atong gitawag nga maayong pagduma sa mga kumpanya. Nagsigi silag tuon, nagsigi lag tuki. Unsaon pa pagpaanindot, pagpamaayo, pag-adapt sa mga bag-ong kultura, pag-adapt sa bag-ong kahimuan. Kay ang CEO kuno nga wala nakakaton sa mga bag-ong mga pamaagi, mabilin giyud kuno sa kawanangan. Ug dili na nila makaplagan ang unta maanaak sa ilaha. Ingon sila, there was some time in 1980s na sila gitawag sa Fortune 500 nga top 20 companies. Pag-abot sa year 2000, daghanang nalaglag sa top 20 ug naay mga bag-ong mga kumpanya ang nisud. Ang mga ilado nato nga mga dato naa na sa tumoy nga niadto nas unahan. Karon ang mga di ilado ni kalit na lang og gawas sa listahan ug nahimo ng usa sa mga atong matawag nga kusog maka-impluwensyang pagkatao. Kitahay si Facebook. Year 1980, wa may Facebook. Kinsa man ang si Zuckerberg. Unsa may iyang nabuhat. Kinsa man na siya. Way kaila. 1980, magunahuna ka sa Windows. Si ilang gidudahan karon nga nagpasiug daan ning pandemic. Si Bill Gates. Wala ning mga tawhanan nito karon silang duha ang naa sa top 3 nga mga katawhan tungod kay nasabtan nila ang dagan sa panahon. Munang ang mga CEO dako kaayo sila og challenge or hagit nga dili sila magpabilin sa ilang kahibalo apan magsigi sila og sabot sa trending, naa sila mga analytics, naa sila gitawag nga mga datas o mga datos nga gamiton aron ilang makita kung nagpabilin pa ba silang sakto sa dagan sa panahon. Kay kung mabiyaan sila sa panahon, ang kumpanya, ang ilang empleyado, ang ilang produkto mawala pod sa sirkulasyon ug maoy kahagbungan sa ilang kumpanya. Kining mga butang nga igsuon mo'y atong gitawag nga gihatag nilang bini paningkamot nga dili sila mawala sa ugma ug maoy gigamit nila aron sila mahimong anaa gihapon sa atong panahon or they stay relevant to our times. Kung atong hinaon-naon ang bini igsuon ingon ang Merriam-Webster, mao kani ang bisan unsang liso or gitawag nga ripened ovules of plant nga magamit sa pagtanom. Sa Merriam-Webster, gitawag po ni siya nga ripened, a fertilized ripened ovule of a flowering plant containing embryo and capable of normally germination to produce a new plant broadly. Subot pa sabot, sa ato palang pagtuki sa pagtanaw sa pulong nga bini o punla, naagid ni labot sa pagmugna ug bag-o nga susama niyang klase. Kung inana nga tanom ang naay binhi, makamugna ka na og bag-ong tanom.
makahatag ka na og pabilin nga kalidad sa klase nga tanom tungod sa iyang binhi sa atong mga kahayupan. Ang binhi gitawag nato nga similya. Sa kahayupan kung walay similya, dili ma-fertilize ang mga itlog sa atong mga kahayupan. Gikinahanglan gayud ang similya. Ug ang similya sa kahayupan nga gingharian gitawag sa Biblia susama sa gitawag man tano the highest form of animal sa science, gitawag nga mao gihapon ang paagi sa Ginoo aron mo pabilin ang pagsanay ug ang ugma sa hunod nga henerasyon. Can you just imagine if we all died, nangamatay tang tanan, ug wala nabuhat sa Ginoo ang gitawag niyang punla o binhi, there will be no more next generation. Wala na yung sumulunod nga henerasyon. But because God created us, He knew what needed to be done. So at the onset of the earth, pagbuhat pa lang sa kalibutan, gibuhatan na niya ang vegetation, ang mga pananom o sa pa'y magamit sa yuta aron magamit sa pagkaon, nga naa sila tanay binhi. All of the seed-bearing plants, all of the fruit trees that will carry seeds has been in place. Gibutang kana sa Ginoo. Muna nga pag-abot nato sa pagsabot sa word nga binhi, lawom kayo kinig igo sa plano sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Kung atong sabton sa praktikal, ato lang nang gitan-aw sa una sa pagsabot, sa praktikal nga pagkasinatian bahin sa gitawag natong binhi, una atong tanawon, ang binhi na ay tulo ka estado sa literal seed. There are 3 stages or condition of a seed. Number 1, ato ning tawgon nga producing seed na ay binhi nga nagpabiling mabungahon. Ikaduha, na ay gitawag nga dormant seed. Mga punla nga naghuwat nga magamit. Naghuwat nga itanom sila. Naghuwat nga magamit sila. Pero nagpabilin nga anaa, pero wala pagamita. O ikatulo, atong matawag ang binhi nga mga patay na nga binhi ug dili na sila kabuhat para makamugna ug kaugmaon. Now, ato ning gisgutan para atong masabtan, makasabot pug ka sa imong pagkatao. Matawag ba nimo imong kaugalingon nga mabungahon nga binhi? Matawag ba nimo ang imong kaugalingon nga naghuwat nga mahimong mabungahon nga binhi or a dormant kind of seed? Or matawag na kanato nga patay na kanabini? In other words, wala na ka naglantaw sa ugma. Patay na ang imong damgo. Wala na kay paningkamot. Nidawat na ka sa desisyon nga mauna ni ang imong gihuwat na lang ang pagpitik sa panahon nga bawion na sa Dios ang pinahuwam nga kinabuhi nga anaan nimo aning kalibutana. Daghang mga binhi gitawag natong dormant sa Amerika o sa Pilipinas, bisang asang nasod sa kalibutan, naa sila'y mga dormant seeds nga gitago lamang sa ilang mga barns, so sa ilang mga balay tipiganan. Sa sakto nga panahon, ilang ning kwaon o ilang sugdan sa pagpananom ang mga binhi nga anaa. Sa kayupan mausad, kung naay gwapo nga binhi, nakita nila, ilan ning ampingan, ilan ning i-develop, patambukon, aron mas ang sumulunod nga henerasyon magagikan sa ingnani nga klase nga binhi. Kung ganahan ka sa imong itoy nga cute, nga lambing kaayo, gusto ka nga musanay imong itoy nga mahimo siyang daghan pang mga itoy ug maghatag pud og kalipay sa mga bata o sa ginikanan nga hilig aning mga itoya or mga iro nga atong matawag. Kini nga kasinatian igsuon kung masabtan nimo mausab ang imong paglantaw bahin sa imong kusog, sa imong talento, sa imong abilidad or bisan pa sa imong panalapian. Kay usbon mangyud sa imong ununa, kay kung ikaw mangyud tarong nga atong matawag nga mag-uuma, dili nimo usikan ang binhi nga anaan nimo. Mao gyud nay imong pakabantayan nga naa sige, andam sige ug sa saktong panahon matanom og sakto.
Dili gyud na nimo pasagdan nga mausik ang binhi. Kay baw ka naa dinha ang imong ugma. Kung mawala imong binhi, wa kay ugma. That's why as a farmer, you begin to recognize the importance of your seed. Kay naa dinha ang kaugmaon. Siya ang gamiton para magpadayon, mahunong ba, or mawala ang imong ugma. So sa tulo ka estado, matawag nato nga mabungahon, dormant o naghuwat, ikatulo patay. Paning kamuti igsuon nga dili ka matawag nga usa ka tawo. Remember, we're seeds. Usa ka tawo nga binhi nga wala na kay mabuhat pang mabungahong ugma. No, kinsa may musulti nga wa na ka. Kinsa may muingon nga patay na ang imong binhi. Ang Dios ra gyud unta, meaning nawala na kaning kalibutan na. Samtang buhi ka, buhi unta ang imong binhi. Pero kung buhi ang imong lawas, pero ang imong pangunahuna daot o dautan, then ang imong binhi susama lamang gihapon. Atong sabtuno, sa atong pagkatao ning kalibutan gikan ta sa binhi sa Dios. Pila ka parte ang tao? Spirit, soul, and body. Pagkatao nato ning kalibutan we were given a physical body, full body with life. So paggawas nato ning kalibutan we were fully bodied living organism. Pero ang soul nato is already damaged because of the sin of Adam. Damage na atong soul. Nga ang spirit, it's dead because of the sin that Adam had. Mao na nga kinahanglan matao pag-usab sa spirito aron ang patay makakaplag og kinabuhi. Mo na nga ang espiritu sa Dios kung atong dawaton siya ron ang binhi para dadun ta sa gingharian sa Ginoo. So ang atong tulo ka parte sa kinabuhi gitawag nga body, soul, and spirit. Na tao ta nga buhi naa klaro. Ikaduha ang atong soul damage tungod sa kasalanan. Ikatulo ang atong spirito patay tungod kay nahilayo man kita sa Ginoo sa atong naandan nga pagpamuhat sa atong unang ginikanan. So una ang binhi na ay tulo ka o tulo ka klase, mabungahon, naghuwat, o patay. Ikaduha, atong sabton, ang binhi, maoy tubod sa kinabuhi. Ang binhi maoy unsa? He is the source of life. It is the source of life. Genesis 1:11. Genesis 1:11. Unya miingon siya, muturok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanom, kadtong may binhi ug kadtong mga kahoy nga mamunga ug nahimo kini. Kung wala ang binhi nga gibutang sa Ginoo sa matag punuan, kung wala ang binhi nga gibutang sa Dios sa matag tanom nga niturok sa yuta, walay bag-ong kinabuhi sa kalibutan. Walay bagong tanom, walay bagong hayop, walay bagong punuan, walay mga bago. Tungod kay way binhi, pero gibutangan tanan kini sa Dios ug binhi. Muna na yung mga tao noon, ambot giun sa nila pagunahuna, ilang sabot, okay ra, nga wa sila'y buhatong tarong, wa sila'y paningkamot para mabuhi ang ilang ugma, magsigil lang silag dula, magsigil lang silag standby, magsigil lang inom, pero gusto sila ang ilang ugma madagayaon. How can that be? Wala kay binhi nga gitanom aron naa kay anihon nga maghatag ug madagayaong kinabuhi. Ang imong binhi nga anaa karon imong huwat lang diha or imong gipatay. Pero ganahan ka nga ang imong ugma magmabungahon. Muna usay mo ko, asa ang utok? Where are you putting your brains? Nabitaw akong anak, magpadala rato siya. Nabitaw ako nga kakaila, musuporta rato siya. Yung sa imong buhaton. Muabot man gid ng panahon nga maputol gid ng suportaa. Either mamatay to nag-support o nay mahitabo sa nag-support or mawala ka kay wa na kay support. Pero dili mahimo nga imong sabton nga
Okay ra ko, di ko manarbaho, di ko magtarong, di ko maningkamot, di ko makakaton, kay importante na ako, mukaon ra ko 3 times a day. Nya, nara may pagkaon si mama, nara may pagkaon si papa. What if wa nas papag mama? What happens to you? Mangaghap gyud ka, mag-ingod gyud ka, unsaon naman ni nako. Muna ang punla, ang binhi, importante atubangan sa Ginoo, o atubangan sa atong normal nga pangutok, angay natong sabton naa diha ang imong ugma. Sa atong panarbaho, kung gitarong nimo imong trabaho, tarong ang imong ugma. Kung imong gilaroy-laroy imong trabaho, laroy-laroy po na imong ugma. Kung imong gibinuangan imong trabaho, binuangan po na imong ugma. Everything goes down to the seed you have planted. Ang punla, masabtan nato sa punuan, kanang mga liso. Pero ang punla sa atong pagpaningkamot, panarbaho, pangunahuna, kanatanan i-translate into a harvest one day. Muna nga, dili nato itiaw, dili nato i-take for granted whatever God is presenting as an opportunity. We'll talk more about that later on. Timan nato, no, sa Galacia 6:7, kung wala kay gipugas, wala kay anihon. Munang ang mga ahente, o sa may gibot sa ahente, nagsigig bisita og mga kumpanya, nagsigig pangutana sa mga bag-ong kumpanya, o nagsigi og hatag sa ilang mga produkto, mo ni ang amo, nagsigi sila pananom. Ang kaning mga gitawag natong mga medrep, mga drug pusher, medical representative. Magsigi sila hatag og sample sa mga doktor. Dok, mo ni among produkto, dok. Para ni sa kuan, dok, para sa kuan, dok. Magsigi hatag, ang doktor usahay, makita nimo siyang likuran, puro na sample. Para asa? Para mahinumduman ang ilang produkto. Ngano man na, gamay ra na, pero tanom na. Usa ka adlaw ka ng ilang gitanom sa opisina sa doktor, mamunga na og order. Kung maayos silang relasyon dito sa doktor, usahay, dili lang tambal ang ihatag, hatagan pa okay. Happy New Year, Dok. Nga nakabutang ang mga tambal sa ilaw. Ayaw kalimti, Dok. Sa hilanat, BioFlu. Kay baba mo ang BioFlu niyo sa pagparacetamol o sarana. Pero nga nung naakay sipon ni Joseph, kunya kung nakay hilanat, isipunon ka no. Ni Joseph, kunya, sakit imong ulo, BioFlu. Ya, mo inom pagyug ka og paracetamol. Pareho ra na tanan. Dahil ilaghan. Mao ba? Oh. Si Dr. Kagaw manggod ang atong gipaminaw god. Pero kung imong paminawon, kung pharmacist ka, kay bawo ka usa ra ni tanan, paracetamol ray tawag ani tanan. Lahi mo ng para sa ilong pastor. Sige din ako mulalis nimo. Palita tanan. Aim na tanan. Siya di mo grabe imong sipon. So atong sabton, sa Galacia 6:7, dili nato limbungan ang atong kaugalingon kung wa kay gipugas, wa kay anihon. So ayaw gayud pakiglali sa Ginoo. Lord, nganong ingani akong kinabuhi? Mubalik ka sa imong liso. Mubalik ka sa imong binhi. Unsang klaseng binhi imong gitanom? Unsang klaseng binhi imong gipakita sa katawhan nga angay nimo nga pakitaan sa unsang klaseng untang ani ang imong maani. So it all goes back to who, what, why, the quality of the seeds that you are as a person and the quality of seed you are planting into the ground. Sa atong paghisgot bahin sa ang liso, ang binhi, maoy tubod sa kinabuhi, atong sabton, kung wala na nimo gipadayon ang pagtanom, mahunong gyud ang imong ugma. Karon na apa kay makaon, kay napa man kay punuan. Pero pagpatay ana kay ang tanang bunga gikaon man nimo, wa man gyud nimo gi-recycle, wa nimo gipadaghan. Then you will realize how foolish you have been. Sa business management man gani, nasa gitawag nga savings for rainy days. Na kay pag-ipon para sa panahon sa tag-uwan. Ngano man, kay bawo man sa tag-uwan, di man kakapananom. Naay posibilidad nga madaot pa ang imong gipananom. Karon pandemya,
Kung wa ka nagbuhat sa mga gitudlo sa Ginoo, wa kay first fruits, wala kay mga pananom, wa kay pag-ikapo, niabot ang pandemya, igo gyud ka igsuon. Pero kung nagbuhat ka sa gisulti sa Dios, naay proteksyon ng Ginoo ug mao pa ni ang kahigayunan nga mo barog, malig-on, makita ang agi sa paglihok sa balang espiritu sa imong kinabuhi. Nganuman, kay nagpabilin ka, nagmatinumanon, ug ang Ginoo nga misaad, matinud-anon. He who promised is faithful. So una ato nakitan sa praktikal nga pagsabot, ang binhi tulo ka estado o kaklase. Ikaduha, ang binhi mao ang tubod sa kinabuhi. Ikatulo, ang binhi magsigi gyud na og mugna. Magsigi siya og unsa igsuon? It will always produce. The way the Lord created the seed is to produce. Wala gimugna sa Ginoo ang binhi para lang naa unya mamatay, unya way igo, way nada. Tanang binhing gibuhat sa Ginoo gikan sa iyang uyukang pangunahuna. Tanang binhi gidisenyo sa Dios nga magmabungahon. Now atong sabton no. Wis gud galing ta ani, when you talk about seed time and harvest, we're not talking about replacement. Ang replacement 1:1, di ba? Kung nawala ang piso, bayluan og gi-replace ra nimo. Pero ang seed time og harvest or ang prinsipyo sa punla or binhi dili replacement apan multiplication, ang pagpadaghan. Sa usa ka liso, dili ka ulian sa Ginoo ug usa lang kaani. Di ka hatagan balik sa imong gitanom nga bini nga usa lang kabutang. Apan ang iuli sa Ginoo kanimo ang usa ka liso sa mangga. Tinuod 5 ka tuig usa ka mo ani. Pero pag ani nimo on 5 years, pila kadaghanon ang imong makuha, makubra. Track kung maayo kayo ang yuta ug maayo kayo ang imong pag-atiman. So ang binhi gidisenyo sa Ginoo nga magmabungahon. Now, why am I trying to emphasize this? Kay wa siya nasayop. God never made a mistake in making a seed. Ug tan-awa ang imong kinabuhi. Tanawa imong tapad, ingna maayo ka nga binhi sa plano sa Dios. Amen? Dili ka daotang binhi. Ang yawa na ning kamot nga dauton ka, narna nimo kung magpatintal ka sa mga gihatag sa yawa, gitawag nga lust of the flesh, lust of the eye, and pride of life. Kana raman tulo na. Bisag asa nimo bali-balihon. Kung matintal ka aning tuluha, imong gipili ang kamatayon sa imong binhi. You have chosen to destroy your future harvest. Ingon sa Genesis 1 verse 12. Genesis 1 verse 12, busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom, nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Sa in English, the land produced vegetation, all sorts of seed-bearing plants, and trees with seed-bearing fruit. Their seeds produce plants and trees of the same kind, and God saw that it was good. Gimaba lang kaayo pag-explain sa Binisaya, pero sa in English gipaklaro kaayo. Ingon din hino ang yuta naghatag sa tanang matang nga tanom ug nagkadaiyang mga binhi nga magdala og mga tanom ug ang tanang mga punuan na ay bunga nagdaag binhi ug ang ilang mga binhi naghatag og bag-ong mga tanom ug mga punuan nga susama sa ilang pagkamugna ug gitantaw ni sa Dios nga maayo. So when God created the seed, He created it to the purpose of multiplication. So ang imong kinabuhi, the Lord made you to multiply. You were never meant to be a junk. You were never meant to be a junkie. Dili ka basura, dili ka nahimong basurahan, kay wa kay agi. Gidaot ka sa yawa, kay ingon ng Biblia, ang kawatan mo abot para mo
mulaglag mo patay og pagpangawat. So kung natintal ka sa lust of the flesh, sa lust of the eye, and pride of life, dadun ka sa kamatayon sa imong pagkatao, nga gimugna sa Ginoo nga mabungahong punla. You were never created to just simply die with no contribution or multiplier effect on this world. Wala yung kabuhata sa Ginoo nga inana. Muna nga ang gibuhat sa Ginoo nga punla naagyoy abilidad nga mudaghan, magmabungahon. Now, you will forget this if you don't take notes. I'm sure of that. Ako manggaling, makalimot ko, manang magsigog balik sa akong notes. But when the time comes that you are discouraged, murag wa kapaingnan ang imong direksyon, di na ka mo balik sa pulong sa Ginoo. Ingon pa sila, ang pinakahabulan nga lapis, mas hait sa pinaka-bright nga tao. Kay ang habol nga lapis, makapahinumduman sa imong na suwat, na sabtan, na hinumduman ni adtong mga panahon. So ang tudlo sa Ginoo, gigama sa Dios ang imong binhi para ka magmabungahon. Gigama ang imong pagkatao para ka mahimong mabungahon. You were never created to be useless. You were never created by God to be nobody. Wala ka gimugna sa Ginoo sa iyang plano nga ingnana kutob ra ka diha. Ikaw ang nipili ana, ikaw ang ninganha anang direksyon na. Gahapon unta na ako'y kasabot katabang kay nangita gid mi katabang sa balay karon babae. Na ano ko'y kasabot December 28 pa. Insya Sir, karon na lang January 2, mukuyog lang usa ko sa 24 na nagsabot. Mukuyog lang usa ko sa akong inahan para sa Pasko ug bag-ong tuig niya January 2 report nako. Pag-abot January 2 gahapon nagsigid na kog tawag, January 1 nagtawag nako, di gid nako siya makontak. Nya gahapon nakig-text nako. Unya nawala na pud kalit akong duda dautan tong iyang phone. Ang power sa iyang phone kutob ra siguro mga 7 ka text. Kaya di naman po makontak. Kaya nag-ingon lagi siya nga, akang niraba akong telepono, sir, mawala gini kalit, pero samtang naa, sir. Niingon siya nga, sir, wa kumudayon ni mo, sir, kay kuyawan magugo, sir, basig maadto ko sa lahi bitaw nga kinaiya. Kanang bati nga kinain ko nga, day, wa, pagaling ka na kasod. Natangtang na ka. Murag sayop man imong unahuna. Ako siyang giingnan, tanang taong nagmabungahon, tanang taong nahimong successful, misugal na sila sa ilang pagsalig sa ugma. Misugal na sila nga kaya ni nako. Dili nang nagunahuna ka, kinanglang pagsud nimo, hanay tanan, ang pamatasan, sakto sa imong gusto. Di man na pwede. Bisang asang kumpanya ka musod, bisag angan sa kumpanya, santo santito. Naagya po yawa diha. Nga numang naa, tungod sa imong kinaiya. Di ka willing mo sabot, di ka willing mo enlarge sa imong pagbati, mo sabot sa angay nimong sabton. Nya kanira bang atong pagbati unsa isulti sa Jeremiah 17 verse 9? Young people, memorize sa kanin nila, pero igo lang gihapon sila. Jeremiah 17:9 says, the heart is the most deceitful thing above all else. Ang kasing-kasing, ang pagbati, mao'y usa sa pinakadautang butang. Munang pagbati na galing atong nanaon, wa na. Ang atong utok, 0. Nangita ko tong salida nga IQ 0. Salida man to, high school ko, 3rd year high school. Ganahan kay ko ato, kay dagang ko nakatunan unsaon pagkopya. Nga dili ka masakpan. Grabe, gitanaw, gito na mo sa among classmate. Gwapo kayo, IQ 0, makalingaw. Comedy man to siya, pero nagtudlog sila unsaon pagpangupya nga di ka masakpan. Why hunahuna unsaon pagkakaton? Ang unahuna, makalabaw ra, makalapas lang, igo ra ko, ani. Igsuon, giplano ka sa Ginoo nga magmabungahon. You were never created by God to be a loser. The devil wanted you all that of your life for you to be a loser. But God in His plan never planned you to be a loser.
You were made to be a winner. Ing na imong tapad, grabe, dagway pa lang nimo, daog na. Ing na imong tapad, nagway pa lang nimo, daog na. Ang uban di gyud mo tuo. Murag lisod man tuhoan ni nagwaya. O mo kabantahin na yung mga tayo nga, di ko ano tawhan, oy, adik mo nagnaw. Mura na nagkanta ba? Naay mga kanta nga soft bitaw, gitawag nato nga mellow music, pero dautan ang mensahe. Naapoy saba, ra kaayo, pero ang mensahe, sakto. So, wa day na sa tunada, wa day na sa dating, na aday na sa mensahe. Maningon sila, ayaw i-judge ang libro sa iyang, sa covers binisaya? Ha? Tabon. Ayaw ko ni hukmi ang imong libro paagi sa iyang tabon. Pero ingon nga sila no, kinanglan naag yung kay presentation. Kung tarong ka nga nagunahuna, kinanglan naag yung kay presentation. Kanang mga milk tea, pila ra may puhunan ana, pero butangan nila IC sa atubangan sa taas or cream, wa na mo sa kaday ng presyo. Nailad ra kay igsoon. Pag inom nimo, tubig raman nga tamis. Pero presentation maguna, brad. Presentation na gina. Mahalin ang imong gibaligya, dili tungod kay maayo. Una gyud ang arrival, ang dating. Katong si President Mugabe. Kailan mo ni President Mugabe used to be the president of I think Zambia. Bright kaayo nga presidente. Grabe kaayo. Grabe kay pagka-bright. Pero, pilosopo siya nga pagka-bright. Pero bright din siya. Kasaan na uso bitaw ning LGBT sa Amerika. Supreme Court, gi-allow sa New York, nga naana, okay na ikasal. Ini nga maagin siya komentaryo. Ingon siya, Obama, please come to my country. I will marry you. Because in my country, we do not believe in that. Grabe yung tawhana. Dagan siya akong gisave sa akong cellphone ng iyang mga unforgettable quotes. Ang usa sa iyang gisulti, ingon siya, kamong mga babae, muingon mo nga gwapa mo sa sulod, hoy, way nakakita kung sa inaa sulod ninyo. Sugod mo sa gawas. Ingon siya, tanawa ang akong kasing-kasing. Ingon siya nga, unsa mo na pagtanaw? Nga pag unang kita ninyo, ang makita man ninyong dagway, kung tarong ka imong dagway, usapan na mususi unsay imong kinaiya. Pero kung sinuganan pa lang, bati na, awa yung kay maayong dagway. Hasta imong maayong kasing-kasing, di yun na makita. Ingna imong tapad, kaniadto to. Saan siya hantod karon? Pag ginulsol na mo, amen? Now, ako lang inot. Wala sa akong note. So kung ang pangutan-o nato ang Dios, giplano sa Ginoo nga naatay bunga, mabungahon ta, o gimugna sa Ginoo ang bini kanato nga naagyoy mabuhat. Ikaupat, bahin sa praktikal nga kasinatian sa binhi, ang binhi nimo igsuon maoy imong kaugmaon. Ang imong binhi maoy imong kaugmaon. So kung wa ka nalipay sa klase sa imong binhi karon, nga ikaw mismo nakakita mo bati man ning akong ugma sa inaning klaseng binhi, usba ang imong binhi, i-improve ang imong binhi. Karon no ang technology tungod aning prinsipyo nga your seed will determine your future. Ang ilang gibuhat na sa ligitaw nga genetically improved seeds. Karon na anay mapalit nga grapes nga seedless. Muna ang grapes nga seedless, pag mamatay ang punuan, tapos na po siya. Kay genetically created man siya. It was not designed to reproduce. It was designed to just be eaten one time. So, atong sabton igsuon, kung ang imong binhi karon dili pa maayo, make up your mind. How can you make your seed good? Unsa may angay nimong buhaton nga mahimong hingpit
ang imong punla, ang imong binhi. Sa Bible pa, I forgot the verse, but it says there, you can make a good tree or you can make a bad tree. A good tree produce good fruit. A bad tree produce bad fruit. So mubalik ka sa imong kaugmaon paagi sa paglantaw sa binhi nga anaan nimo karon. Kitahay si Brother Ramil. Naman siya diri no. Ang iyang negosyo, naghaul siya og balas. Nagbaligya siya og balas per cubic meter, usa ka mini dam, usa ka dump truck, depende lang sa imong request. Kung request ka 100 dams, iyan ang i-provide, wag yun ay problema. Okay, naa siya supplier. Pero kung ang quality sa balas nga iyang gibuhat o gi-deliver bati, one time nagpa-deliver kog balas nga akong giingnon nga kanang dili na unta ta mo ayag para dili mahurot ang oras usik sa sigilag ayag, especially sa plastering. So, nitawag ko sa usa ka supplier ko nga naa ba kay kanang di na ayagon diretso na bitaw nga halo dayon. Ana ako sir, gipadad-an ko pagkita sa among mason ingon siya nga liki-liki gyud ni sir, di gyud ni maayong balasa. Ingko nga, problema mo gunang ko mo ayag bangguta, hurot ang tunga sa adlaw, inayag-ayag lang, usa pa ta ka butang. So nipalit ko sa butang nga, wa nay ayag, diretso na dahil nga, sir, ato nang gamiton, pwede man, pero muliki gina siya, sir. Di gina mo dugay, muliki gina siya. Ato og yun niya. So ni-order na po uglain na lang, kanang ayagon, para lang ihalo tong akong napalit para di po mausik. But pasabot, mo sabot gyud ka, maayo ba ang binhi nga naa nimo o dautan ba ang imong binhi? Imong kinaiya. Nag-improve na ba nga klase nga binhi? Usama lang gyapon ni adto, grabe po kapag ka-emosyonal nga gamay nga mga pangutana wa na kadayon. Kay di ka ganahan sa pangutana. Kabalo ba kay igsuon naa sa pangutana ang Yahweh sa imong sunod nga mga angay nga buhaton? Sa mga matubag nimong pangutana, dinha nimo makita kung naa kay ugma o wala. Nganong naay interview process sa mga nang-apply og trabaho para maktan-aw nila ang kalidad sa imong binhi, sa imong pagkatao. Are you a kind of person who will run away in the smallest problem or a challenge presented to you? Are you a kind of person who is willing to do everything possible to make whatever you needed to do a successful one? Ikaw ang mubuhat ni ana igsoon. Dili Ginoo kay ang plano sa yawa nga buhi naglihok ang yawa dauto na mangyud ka. So kung imong utok, which is atong nakatunan, war is in the mind, di ka magbantay, di nimo panalipdan ang imong hunahuna, then you are killing the seed and your future is likewise being destroyed. So imong tan-awon, ang imo bang binhi, klase nga binhi, tarong karon. Ang imong pagkatao, tarong baron. Naan na ba kay angay usbon? Ayaw ko inangawa kay usbon. Naagyo kay usbon. Kay nagtubo man gyud ta. Ingon pa sa Bible, we are supposed to grow from glory to glory, not deteriorate. Di nang kay bawo na ko tanan, maayo ko tanan. Mao na padung na kas imong paghagbong kay maayo man kas tanan. Wa naman kay kinahanglanon pang makatunan. And the Bible speaks of that very strongly, that a man before his downfall has pride or big-headedness in his soul. So, sabto nato, ang imong punla, maoy imong kaugmaon. Kung maayo imong punla, dako kag anihunon, maayo kang anihunon, kung gwapo imong yuta, gwapo kag tanom, gwapo pod ang imong huwaton nga mga ani. So karon pa lang igsuon na anata sa gitawag nato nga 2021 Domingo. Hinaot dili na nimo huwaton ang lain na pong panahon, magkaingon-ingon na pug ka, usa ka muusab sa angay usbon. Ingna imong tapad, murag para gid to nimo. Amen. Ang mga daot ang Espiritu ngay nang kangtangon sa matag tawo. Ang mga taong di magpabadlong kay badlongon kaayo angay nang mag-usab. Amen.
Sige lang kag ngisi, pero kamugot ka si mong kasingkas, singingon ka maayo, pero dautan day mong unahuna. Pag hinulsol na. Ikaduhang Korinto 9:6 nga to sa 8. 2 Corinthians 9:6-8. Timani nga ang nagpugas og jutay, mag-ani og apan ang nagpugas og daghan, mag-anig. Busa, kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto. Kung sa may imong gusto, gamay, jutay, daghan, o maayo. Naana nimo igsuon. Kay ingon ang Biblia, busa kinahanglan ang maghatag sumala sa iyang gusto og dili magsubo. Hatag na po sa simbahan ay mapalit man tatog bugas. Kuwang rapat ang sudan ron, ihatag na po mo simbahan. Awan ng tiyang Pastor Noelo, dako na kayo na. Sige pagkagatag. Nayawaang yun guys. The Bible speaks clearly of this. Sabtun gina ni mo igsuon. Pulong ni sa Ginoo. Ang maghatag, busa kinahanglan nga maghatag nga ang matag usa sumala sa iyang gusto ug dili magsubo o magunahuna nga gipugos siya kay ang Dios nahigugma sa malipayong naghatag ug ang Dios makahimo sa pagbubo sa tanang grasya. Unsay mabuhat sa Ginoong Dios? Pagbubo sa tanang grasya nganha kaninyo aron kahatagan ug katagbawan ang tanan ninyong panginahanglanon ug magahatag kamo nga managayaon alang sa tanang maayong buhat. So kung paminawon nimo ang Ginoo, ang iyang gusto, tanan nimong gikinahanglan tagbawon. Tanan nimong gustong buhaton tagbawon. Pero ang yawi niini, ikaw ang mo desider kung tarong ba kag binhi, gitanom ba nimog tarong, ang imong sukdanang gigamit, sumala ba sa imong gusto? Ikaw ang mo decide. Mubutang ba kag gamay, mubutang ba kag dako, or muhatag ba kag jutay, or muhatag ba kag daghan. Ikaw ang mo decide niya, sumala sa imong gusto. Pero ang tao magguno, ingon nga, ay, sa investment sa gawas, daka, pero sa investment sa simbahan, gamay lang ha, kay kabaw na ka. Can you imagine how they think? They think that investing in the kingdom of God is not really genuinely good. Sa ilang una-una, murag, naapan ay pagpamuhat nga dili maayo. Pero investment sa negosyo, give full. Not knowing nga ang muhatag sa panalangin sa negosyo, ang ginghatagan nimo sa gingharian sa Ginoo kay ang Dios may mo panalangin. Unya usahay ato pabitaw murag dagiton no, murag daginuton bitaw ang Ginoo. Lord, short ko gamay Lord, kay nabi ako'y bayronon dito Lord. I know you understand. Sabtan kis Ginoo, manasunod nimong ani, perti ng lisura mo ani. Because you make the ginot of the Lord. Ayaw na lagi the ginotang Ginoo. Tumana ang iyang pulong, siya ang kantigo, unsaon niya pagtagbaw sa tanan nimong panginahanglanon. Ing naimong tapad, sige, una-una pag-usob na. Basaha ang Bible lesson. Dili ni akong pulong ha, magwawalir ako sa pulong sa Dios. Ang akong trabaho, ang pagpahimangno sa kamatuuran nga gihan-ay sa Biblia. This is not on my material, pero part sa akong natunan sa Mark ug Luke, sa Luke chapter 8, katong bitawng parable of the sower o parable of the seed nga nagtanom tong usa ka mag-uuma na inahagbong dito sa uga, na inahagbong sa batuan, na inahagbong sa tunukon, o na inahagbong sa maayong yuta. Atong makaplagan igsuono nga ang atong trabaho ang pagtanom. Why problema sa binhi? Ang binhi ginama nas Ginoo. Pero ang atong kasing-kasing, ang atong pagkabinhi, kay kita nga tao,
naamantay pagpili sa dautan o sa maayo, sa Dios o sa yawa. Naa din na makaplagan unsang klase nga binhi ang atong matanom ug asa nato na gitanom. So, atong tanawon ni karong tuon ang prinsipyo sa binhi. Una, ang binhi maugid na ang balaod sa Dios. When you say law, it is the cycle of life. But pasabot, kung balaod kinis Ginoo, maugid ni ang paagi kung asa gidisenyo sa Ginoo ang pagdaghan, pagpadayon, pagmintinar sa iyang mga gipamuhat. It's because of the seed that we're able to continue to grow, continue to maintain, continue to develop, because the seed is there that God has given. Muna ingon ang Ginoo sa Genesis 8:22. Genesis 8:22, samtang ania pa ang kalibutan, dili gayud matapos ang panahon sa tigtanom ug panahon sa ting-ani, ang tigtugnaw ug ang ting-init, ang tinghulaw ug ting-ulan, adlaw ug ang gabii. Mauni ang balaod. When I say balaod, this is the law, a principle that you can never get away with. This is what God says. For as long as the earth endures, samtang ang kalibutan buhi, na ay pagpananom, na ay pag-ani, na ay ting-init, na ay ting-uwan, na ay tinghulaw, ug na ay gitawag nga ting-ulan, ug na ay adlaw ug gabi. Dili gyud ni mawala samtang ang kalibutan buhi. So kung gusto ka nga makakaplag sa fullness sa planos Ginoo, in principle, dili nimo usbon ang cycle. Kay kung imong usbon ang cycle, ang kalibutan wa nag-usab, pero ikaw nag-usab. So mabiyaan ka sa pagdagan sa kalibutan. The cycle of life will never stop, but you will stop because you choose not to move on with the cycle God has created. For example, gimugna sa Ginoo ang tao nga matug. Kaysa sa inyo tulo na kadlaw pa mo ito. Kay wa ka move on, nga wa kay regalo atong Pasko. Niabot na lang ang New Year, wa lang gihapoy ni abot. Maayong buntag. Wa ka katug. Ikatulong adlaw nga wa kay tug usay may tabo nimo, maingnana ka. Maeng-ing ka. Muluag ang imong butones. Why? Because your body was created to sleep. Gigama sa Ginoo imong lawas nga naay panahon sa pagtug. Dili 12 oras igsuon ang tug. Ingon sa mga asiyensya, ingon ng mga doktor, 4 ka oras nga tug, okay na. Pero apil na sa ato, beauty treatment, o sa padiha. So, 8 ka oras ang uban. Matug alas 12, matag alas 8 sa buntag. Nya magratul-ratul magdali kay alas 9 na sunod, alas 10 late na siya. 4 ka oras buhi na ka, pero dili pwedeng wa kay tug. You were designed to do that. So kung wa kay tug, imong gibuak ang cycle, and what will happen? It will distort the normalcy of life. Imong gibuguba ang angay nimong pagabuhaton. So, kung maunay tudlo sa Biblia nga maunay balaod, ayaw gayud ninyo huna-unaa, nga okay mo tanom ko karon, sunod di na ko mo tanom. Sunod mo tanom, sunod di na pud mo tanom. Igsuon, kung imong hunungon ang cycle, dili nagyug ka, makapadayon. Muna, kanabitawng mabiyaan ka sa ka-cycle, maglisod na kag-apas sa sunod nga cycle. Munang dili gyud sila mumiss sa cycle, tungod kay kung mahuman ng usa ka tuyok, maglisod sila apas sa sunod ka tuyok. Sama sa kota, kung gikutahan sila God million, kada bulan, unya, pag abot pa lang sa unang bulan, wa nila naabot ang usa ka milyon, apaso na nila sa second month. Kung wa gyapon apas hantod sa ma-compound in a year, ang 12 million maglisod na sila apas. Muna sa matag cycle kinahanglan apason gyud nato ang normal nga pagtuyok, normal nga pagpananom, normal nga pagkinabuhi, normal nga pangutok nga gamiton sa pagpaningkamot aron dili mabugto ang balaod nga gihimugna sa Ginoo nga normal ang atong pagpumuyo nga puno sa kadagaya nga giplanos Ginoo. Ug ang tanan sulti og amen. 1 Corinthians 15:36-38. Igsuon ihunong na natong dawat limpyo. Wayo kay buhaton pero gunahan ka nga daghang kang madawat. Unang Korinto 15:36 ngadto sa 38. Mga buang-buang. What a word. Di na ba ganahan ani? Mga buang-buang.
inig pugas ninyong binhi, dili kini moturok, gawas kun mamatay una kini. Ug inig pugas ninyo, dili hingkod na nga tanom ang inyong ipugas, kun dili liso o binhi lamang sama sa trigo ug uban pa. Gihatagan kini sa Dios og lawas sumala sa iyang gusto, ingon man ang matag binhi. So walay shortcut igsuon. Kung motanom ta, sugod gyud ta sa binhi. Dili ka mo pirate, dili ka mo kuha sa lain para lang ikaw mudako o mudaghan. Musugad jud ka sa imong liso. Unong sa ato sa Sibano, gidasig yun nato, kung naara ka sa Cebu, gikan ka sa laing simbahan sa Cebu Rasad, amo jud kang papaulion sa imong gigikanan. Unless na inahitabo nga mas makatabang nimo nga naa kay gitawag nga paghilom o pag-ayo sa imong kasing-kasing. Pero gawas niya na igsuon paulion jud kanamo kay dili tanang hinahanglan o gitawag nga shortcut growth o pagpadaghan paagi sa panguha sa laing aquarium. Gusto ta buhato nato ang planos Ginoo mananumtag binhi muani ta og mga kalag kay atong gingadto sa sakto nga baruganan nga gitudlo sa Ginoo. So pagtudlo sa Ginoong Dios, ang balaod maoy balaod, mao gyud na ang cycle. Dili na nato bungkagon ug usbon. Kay kung imo nang buhatong nana, ikaw gyud moanay kay mao na man gyud na ang gigama sa Dios. Giplanos Ginoo pagkagabi na ay ugma. Kung naiting init, naiting ulan. Kung naay hulaw, naiting sagana. So all of what God spoken is a law. That is what will be happening. Ikaduha sa prinsipyo sa binhi. Wala nay laing paagi gawas sa gitudlo sa Ginoo nga maugyod ang paagi sa pagtubo, paagi sa binhi. Galacia, atong teksto sa 7, ayaw limbongi mong kaugalingon, pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipugas sa tao, mauusab ang iyang pagaanihon. So mangutana ka, wa man ko nalipay sa akong agi karon, tugod na sa imong gitanom gahapon. O last nga pananom. If you're not happy with the harvest you're having today, you go back to the previous time you planted your seed. Tungod sa imong gitanom ni adto, ang imong nadawat karon resulta na sa imong gibuhat ni adto. Ayaw i-blame ang Ginoo kay ang punla sakto ang sayop ang nagtanom. Ug tanan mosulti o. 2 Corinthians 9 verse 6. 9 verse 6. Timani nga ang nagpugas og jutay, mag-anig jutay. So wa ka nalipay kay gamay ra imong gitanom, gamay ra pug kag gitanom, gamay ra gyud kag anihunon. Wa ka na ning kamot og tarong sa imong gitrabahuan, mawala gyud na, di gyud na madugay kay maoy tudlo sa Biblia. So you must determine the kind of seed you really wanted to plant in the lives of others, in the business, in whatever opportunity God provides. Ingon sa Proverbs 11:24, panultihon 11:24, may mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag apan nag-anam silag kadato. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag apan nag-anam hinuon siyag kakabos. Pag manghinatagon ug magmauswagon ka, tabangi ang uban ug tabangan ka usab. Galacia 6:8, Galacia 6:8, kung magtanom siya diha sa uma og sa kung magtanom siya diha sa uma sa lawas no niyang mga tinguha, gikan niini maani niya ang kamatayon. Kung magtanom siya diha sa uma sa spirito, maani niya gikan sa spirito ang kinabuhing walay katapusan. So dili na lalisunon igsuon kung unsa ang balaod, kay una mauni ang gisulti sa Dios. Ikaduha, giklaro sa Ginoo nga wa na kay lain pang tuyukan, mauna gyud ni siya. Ikatulo, unsa man sa atong makatunan sa prinsipyo sa binhi nga atong angay sabton. Ecclesiastes 11, 2 Corinthians 9 verse 10. Ikaduhang Korinto 9:10, ug ang Dios nga maoy naghatag og binhi ngadto sa magpupugas ingon man sa
sa pan aron kanon maghatag usab kaninyo sa bini nga inyong gikinahanglan patubuon niya kini aron makaani kamo og dako gikan sa inyong pagkamanghinatagon. Now, ang Dios maoy supplier of seed. Kinsa ang Ginoo? Siya ang supplier. Kung supplier ka, nangita gyud kag bagsakan sa imong supply. Nangita gyud kag asa nimo ibutang ang imong supply. Supplier man ka. Ang Ginoo supplier og seed. Ingon siya, akong basahon sa in English, now He who supplies, so supplier ang Ginoo, who supplies seed to the sower. Kinsa may pangitaon sa supplier sa iyang mga binhi? Iyang pangitaon kinsa? Ang mag-uuma, ang mutanom. Kay kung ikaw supplier, mangita ka sa usa ka tawo nga mudaghan ang imong gihatag nga supply, nga magmabungahon ang imong supply. Sumupili gyud ka, pili kag ahente kanang kantigo gyud para mudaghan ang order. Kung mupili kag empleyado kanang matabangan ka nga muuswag ang imong negosyo. Wa ka ni kuhag empleyado para sakitan imong ulo, ni kuhag kag empleyado para tabangan ka. Dili ka DSWD. Kung DSWD kinahanglan tawana dada sa gobyerno. Pero kung mo-apply nimo og trabaho, una-una makatabang ba kini nimo? Wa nay tao. Maluoy manggod ta pastor o baylui imong tindahan, DSWD store. Tanang nang inahanglan way kita, maluoy ko, dali mo dire. Inana bata dili. Bisan ang Ginoo igsuon, ang iyang hatagan sa iyang supply katurang gitawag nga mag-uuma, mutanom, manghinatagon kantigo, mu tanom sa iyang mga bini nga madawat. Nya unsa may buhaton sa gisulti sa Biblia nato, ang atong trabahoon da igsoon makakat-unta nga mahimong mag-uuma. Ang atong tun-an that we will begin to become a sower. Mahimutang unsa? Kay kadaghanan sa ato karon dawat limpyo man. Ato na nang usubon, mahimutang mag-uuma nga mutanom. Unsay sulti sa Biblia igsoon, He who supply, the supplier, seed to the sower. Di lang siya musupply, apan musupply siya kanimo og binhi nga imong itanom, muhatag pug siya og pagkaon o tinapay para imong pagkaon, unya isupply po niya ang pagtubo sa imong tipiganan sa imong mga binhi ug padak-on po niya ang imong harvest. Mo ni supplier nato, ang supplier nato nangita siya mag-uuma nga mahatagan sa iyang binhi. O kung mudawat ka, kay nakitaan ka sa Diyos nga mag-uuma ka nga tarong, hatagan po kaniya og tinapay nga imong pagakanon, padakon po niya ang imong tipiganan sa mga binhi, og siya po'y muhatag nimo og dagkong mga ani. Pero timani, ang requirement sa Ginoo, mag-uuma ka. You are a sower. You are a person who understand planting. Pero kung di ka masaligan sa gamay, di ka masaligan sa dagko. Gamay galing nga liso, ang uban imo nang sige. So na, imong gikaon hinay-hinay. So asa pa dong ang imong binhi? Nas baba. Kung sa baba ni sud ang binhi, mutubo pa na sa kasilyas. Di na mo gawas. Pabantay nimo, puno na kayong kasilyas. Tungod kay sige kag tuhik. Maayong buntag. Ecclesiastes 11:6. Hapit na kumahuman, mga tulong na lang ni kaadlaw. Ecclesiastes 11:6, pananom sa buntag ug pananom sa hapon. Kay dili mo man masiguro hain sa imong gipugas ang mutubo. Kinibao ka na, o sila bang tanan? So kung mag-uuma ka, tanang oportunidad imong sudlan sa pagpananom. Tanom sa buntag, tanom sa hapon. Now, naay mga binhi pang buntag, naay binhi pang hapon. Subot pa sabot, dili nimo pasagdan ang imong kamot nga mahimong tapulan. Ingon pa sa English, no? Sow your seed in the morning and in the evening, let your hands not be idle. Sa New Living, plant your seed in the morning and keep busy all afternoon, for you don't know if that will profit or that for this. So dili kuno magtinapol ang atong kamot. Kami mga pastor mamino,
na ako'y gikasal sa 30, na ako'y gikasal sa 31, ang akong gikasal sa 30, 5 kabuok, ang gikasal na ako sa 31, usa, nagmas wedding me. Unya, gahapon, na ay namatay nga member sa D group, ang iyang bana namatay, so we have to take care of that. Ako nag-arrange sa St. Peter, kisay mukuha, unya, puno naman ang cremation. Ako po ang naningkamot nga masud siya sa usa ka slot. Gihangyo na ako ang manager nga matakdo ra gyud para ang banay makapahulay na sad. Now, nag-charge ba mi ana? Wala, nga naman pangalagad man ning amo. Kita usahay ba? Di ta mo liho kung way bayad. Naong nato kwarta. Timan ibaya ang apelyido nimo, apelyido sa tao, di kwarta. Nelson kwarta. June kwarta. Cornelio kwarta. Ay, naapil. Muhatag ta og serbisyo bisan way bayad. Ang doktor dili pwede kay dako man sila gasto, pastor. Kada pakita nimo 3-5 minutes nga konsulta, 800. Kung neurologist, bayad ka 1.5. Kung pastor, naapon na PF. Saan mo ng PF sa pastor? Pastor is free. Nya, kung ang pastor, mangayog panggasolina, sir, panggasolina lang, kaya nahutang ko gasolina. Alaina po rin pastoro, mangayo man. O galing nangayo para niya, para lang ang iyang motor mo, balik pagdagan. Hindi nga nago siya kay mutabang niya, panggasolina, magaling wa kay di. Maayong kapi Now, I share that not to take away what is taught in the scripture. Ang pagpananom, usahay, malubong ragid na. Mamatay ragid na, wa kay makita. Kasi ni tanom ninyo, bini niya, sige ni mong susi kada adlaw. Patay mo bini. Kitanong mo, tabang ta. Wa pa man ko bayri. Tabang diri, wataga to siya. Moabot na ng panahon. Na yung mga pastor, ako mga amigo, pastor, pila man ko ikaw mo kasal. Kaya ko igsoon ko mo kasal ko, pinakamaayo gina. Ako ginang prinsipyo, pinakamaayo gina nga kasal. Ya, pila may mo na ang mga pastor diri sa Cebu, basta ilang anak, ako'y pakasalon. Ya, mukasal po ko basta anak kong pastor, pero dili galing anak kong pastor, ang ilang pastor mo kasal. Pero di ko mo ngadto. Pero ilang anak, sige, ako nang buhaton. Now, why do you say that? Nangutan na sila kay, pila may mong charge? Ingko, nangalagad ko sa Ginoo, ako nagnegosyo o kasal. Ayaw po din na, pastor. Uy, butangin nagtaripa. Nya, sulting usa ka pastor. Kababa ka, pastor, ang imong pirma, maunay nagselyo sa ilang managtiayon. Kaya ba ka, kung wala ang imong pirma, wala na sila kasal. Bisag may gasto pa na sila 100 million sa ilang kaon, sa ilang entourage. Kung wala kay pirma, wa na iminyo. Nya, ilibre ra nimo. Ikaw po na, oy, chinging, kasing. Bitaw no? Akong gibalik. Pangalagan mo guning amo, brad. Na, alkansiyong yung gana. Ang doktor manggaling mo charge. Ang engineer mo charge. Kitang mga paso mo nang di natahatagan og saktong bili, kay di ta mo charge. Kung na, kamo na lay po charge. Basta tawgon ko ninyo, di ko mangayo ninyo. Kumuhatag mo, dawat ko eh. Kana panghatagan, nga nung di ko ta mo dawat, pero di ta mo charge. Maayong kapi One time, gisuway ang ko. Gipakasal ko sa layo, probinsya. Hurot ang akong back and forth. Full tank. Hurot yun. Paghuman, padadaan kong prutas. Pastor, salamat. Makapultang ka. Walang una-una ang gasolina. Diyos ko, Corio Cosmetics. But it's okay. Pananuman na. Sunod nga kasal, ako gapoy gitawag. Mga pastor magurigod. But this time, ilan ang giandaman. Yung siya, amo nang gisun pa sabi, tinuod ba ito yung gisulti nga libre? Tinuod ko di ay? Kay tinuod magin ano?
Igsoon kung gusto ka nga muanig maayo, pananom og maayo. Ayaw Mr. Pera. Ayaw Mr. Kwarta. Atong pakpakan sa Ginoo be para matangtang ng mga hay wa na ko'y income ani. Salamat sa Diyos. Amen? So okay lang mo trabaho nga way singil-singil ha? Makonsensya man na ba kadugayan? May alagad ko kas Ginoo, syarong di na konsensyahon, ingon patong uban, kagon yung ka sa Dios. So, kung gusto ta nga makaani og maayo, maayong ugma, sabta pag-ayo, mutanom gyud ka og tarong. Tanan masulti og? Sa akong pagtapos tungod sa oras, ako na lang itapos diri. Genesis 26 verse 12. Genesis 26 verse 12. Unya nag-uma si Isaac sa maong dapit ug niadtong tuiga. Usa ka gatos ka pilo ang iyang naani sa iyang pinugas kay gipanalanginan man siya sa Dios. Muna yung panahon si Isaac ni tanom sa panahon sa tagtuyo, panahon sa tag-uga, panahon sa famine. And the Bible says, gisugo sa Ginoo nga ayaw og langya, ayaw nga tug Ehipto. Diri ka mananom. Ug yatagan siya kaalam sa Dios, nangita siya og well. Nikabkab siya og well ug nakaplagan niya ang tubig. Timan nino ang ako nakatunan diri mauni. Bisan sa panahon sa tagtuyod, naagi giandam ang Ginoo nga tubod para nimo. Bisan panahon sa pandemya, naay giandam ang Dios nga panalangin para nimo. Ayaw gugingon nga, mamalhin na lang ta, mamakwit na lang tag Mindanao, mamakwit na lang tag Manila, makwit tag Iraq. Sige, pwede. Pero kung wa ka sultiis Ginoo igsuon, puyo diha, pangita sa kaalam sa Dios, kay giandaman na kaniya og tubod. Tanom lang ka, tanom ra gyud. Buhat ra gyud sugo sa Ginoo. O gingon ang Biblia tungod ni ana nahimong dato o grabing datua si Isaac. Kay nakakaplag siya pananom bisan panahon sa huwaw o kalisdanan. Ayaw gunong. Last money na ninako pastor pero giingnan ko sa Ginoo itanom. Yung ano ko'y kanon. Gisultian man kaka, di ba ako nagsulti nimo? Kay mo ingon niya ka niya, pastor, wa may inibalik. Wa ba ako nisulti nimo? Ginoo ba? Ano ako may mong balikan? Suy, Ginoo. Ingon magkuka, pastor, kumutanong, mo ni gitudo sa Biblia. Ikaw ang mamati sa Ginoo, dili ako musulti nimo. Amen? Nya kung di ka mamati sa Biblia, imo na po ng tulubagon. Ayaw ko baliki. Maayong kapi Ingon ka, pastor, kumutan namin mo, wa man lagi resulta ang akong ani. Nya, kasi may nagtudlo ako, Biblia baya. Balikin Ginoo. Lord, asa naman to, Lord? Mutubag Ginoo nimo, why problema sa bini, ang problema na ani mo. Ayaw na lang pangutana, kay maduot noong ka. Mayong buntag, ingna imong tapat, kaniadto to. Salamat sa Ginoo. Amen. Atong pakpakan ng Diyos, salamat sa Diyos. Amahan among giduol karon ang imong mga anak nga makakaton sa pagtanom, sa trabaho, pangutok, sa paningkamot, ug hilabihan sa pagpananom sa imong gingharian. Tanan kini Ginoong Dios na ilabot sa among ugma. Tudloi kami makasinati sa balaod, prinsipyo, aron kami makaani sumala sa imong gitudlo. Sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanang napanalanginan mosulti og mupakpak sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pastor Ashani, kano sa kalitong atong, kalimut na ko, kano sa ang atong prayer and fasting? Dili pa this week, next week pa. Okay. So not this week, next week. Ang atong 1 week prayer and fasting, musugod og Domingo, Lunes, mahuman og Sabado sa gabi, pagka Domingo, normal na. Dili pa ron Sunday ha, next pa. Ako sa tanawon ang kalendaryo. Ha? Ang cruisers mubalik na ang ilang services og real men by next week. Not this week. Dili pa this week, a week after this. Okay? Kay ang uban tao naapas awaaw karong mga panahon na.
Unya, January 10, Enero 13, 10, 13, 13. Okay. Magbalik na sad ang atong cutting edge. Okay? So, kana, kuan paghihapon tanan, Zoom o live stream paghihapon. Wala pa ingon nga normal nga ang cruisers, naay gamay nga kung kinsay mo abot, apil ra gyapon. Mayo ang Ginoo, amen? Mayo iyang plano alang kanato. Amen? Unya, iya putang gihatag pamaagi. Unsaon nga iyang plano, mahitabo sa itong kinabuhi. Okay. Unsa iyang gihatag kanato? Binhi. Ignay mo ko galingon seed. Na ako'y seed. Okay? Nalingaw juguan ang mga pananom, mga kaigsuunan. Kaya nga no, naghan kong nakatunan mga prinsipyo sa Biblia. Okay. So kung di yung kamutanom, di ka makapropagate. Yan, narabay panahon usay, mamatay ang tanom. So, kana siya, wa na gyud ka anak nga klasihan tanom. Kinahanglan gyud tang magpropagate. Mag-unsa ta mga kaigsuunan? Propagate. Sige lang ta og tanom para aduna tay anihon. Sama pud na sa pulong sa Ginoo atong itanom. Magtanom ta sa maayong balita ngadto sa atong mga pamilya, kahigalaan o kinsa man ang connected nato. Ug ang tanan nga gipanalanginan sa Ginoo moingon og okay, naabay limit ang atong kaugmaon? Wala. Kinsa may maglimit? Kita ra. Ako. Okay, wa gyud limit. Ingon na gyud Ginoo, ikaw ra gyud magpili sa kutob. Okay, ikaw magpili sa sukdanan. Nya ang sukdanan nga imong gamiton, mao sa gamiton sa Ginoo pagbalik nimo, gidason gitantanog mo awas kayo. Grabe, sky is the limit dining Ginoo. Mura tag buffet. Amen? Buffet, yung Ginoo para na nimo, ikaw ray pili, asa ray imong gusto. Okay. Ang ato lang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Amen? Ingon sad katong mga nagtan-aw sa atong live stream, apply sad na sa imong kinabuhi. I-share ang gospel, dili na to kalimtan. Padayon ta sa pag-share. Kung unsay atong nakatunan, ato kanang i-share, itanom para hatagan na po kag bag-o nga mga revelasyon o revelations mga pinadayag sa Ginoo. Manindog tang tanan, itaas ang inyong mga kamot nga gipanalanginan na sa Ginoo. Amahan namong langit nun, imo na kaming gipanalanginan nga imong mga anak. Imo nang gideklara kung unsa ang imong mga plano sa kada usa kanamo. Ug karon Lord, as representative sa Praise Cathedral, akong gideklara ang imong pulong sa imong mga katawhan nga sa ilang paggawas imo silang panalanginan, sa ilang pagsulod imo silang panalanginan, sa ilang pagpanarbaho imo silang panalanginan. Tanan nilang hikapon sa ilang kamot kini magmauswagon. Lord, salamat nga bisan pa sa ilang pagtulog, imo silang panalanginan. Sa ilang pagbangon, imo silang panalanginan. Sa ilang pagnegosyo, imo silang panalanginan. Sa mga estudyante, Lord, nga balik na sa eskwela, Lord, imo silang gipanalanginan. Ang mga inahan, amahan, mga anak, imo nang gipanalanginan sa ngalan ni Jesus. Salamat sa balang Espiritu nga magauban sa imong mga katawhan, Ginoo. O karon semana, ikaw magagiya kanila, Lord, aron sa pagsangyaw sa imong maayong balita ngadto sa ubang mga katawhan, Lord. Salamat ang imong mga katawhan magmabungahon. Ang imong mga katawhan, Lord, imong gayud gipanalanginan. O ang mga katawhan nga nagapalibot kanila, magasulti nga tinuod ang imong mga anak, imong gipanalanginan. Sila, Lord, maka-witness. Oh God, salamat kaayo, kini akong giampo o gideklara sa ngalan ni Jesus. O ang tanan mo ingon, Amen. God bless you all. God bless you.
And we would like to hear your good testimonies next week.